mangutan ako, unsay Bisaya sa journey? Panaw, no? Panaw ang journey. So, kanang mulakaw mo, nindot ba paminaw nga, sige, ayo-ayo sa imong panaw. May ba na? Paminaw, dili. O, panaw, journey makapanaw, di ba? So, kanaha, inigbisita ninyo sa parokya, igato na ninyo sa opisina, maglingkod ko sa opisina, niya moingon na ko, Dre, ari sa amin rin, niya moingon na ko, sige, ayo-ayo sa imong panaw. Maubita na Bisaya sa journey, panaw, di ba? Niya mo maglain paminaw nga panaw, pero tinuod na ha. In fact, mauna ako opening line, karong Domingo ha, gipahinumduman ta sa Dios nga kitang tanan magpapanaw, or we are all pilgrims. Kaya ba mo sa pilgrims, di ba? Mag-pilgrimage ta, mo take on ta sa biyahe, o gani, ang Bisaya sad ni ana, nagikan sa Espanyol, kita mga peregrino, di ba? Saint Peregrine, the patron saint of all travelers. So, okay ra gyud kaayo, di ba? Lingi ay mong tapad. Lingi ay mong tapad, lingi ah. Lingi ah, lingi ah. Shh, lingi ah. Ina, kumusta man imong panaw? Ana, no. Ingna dayon, ingna. Ingna. Di balag di na makita, ha? Kumusta man ang imong panaw? We are reminded that we are all magpapanaw or pilgrims. And second, that sa atong biyahe, biyahe na lang, kay di man mo komportable anang panaw, di ba? Kay mo panaw sa dayon, di ba? Balahi man na, di ba? Ayo-ayo sa imong panaw, katong mo kuyog sa lubong. Mo kuyog magyud tinuod. Mo kuyog. Ay, wala pa rin. Mo kuyog ba padong sa uling minteryo. Dili mo kuyog nga ilubong. Namatay, ganun namatay, magkakabata, pamagyununta nimo, di ba? Atong una, ingana man atong una, di ba? Bungaw man ang lubngana, no? Atong una, kay ipatighog man na, no? Laom-laom gito atong una. Kabot mo, ana. Kinsa may gustong ilubong og sayo-sayo para makahibaw mo. Sikaw niya, dako biyag yung kinalubong. Mukuyog ko ni mga nung imong magkong gibiyaan. Sus, kay na, namin nagda-snacks, nasigdulan man siya. Pagkasigdul siya, kisay gatok mo na ko, kisay gatok mo na ko. Mukuyog niya, masigdulan, mahadlok mahog, di ba? Sa atong biyahe, gipahinumduman kita, sa atong ebanghelyo, that we are to travel light. So ang tema sa akong pagpamalandong karon, that we are all pilgrims and that we must travel light. Gani, diha sa atong ebanghelyo, atong nabati sa San Marcos, nga miingon si Jesus sa iyang matinunan, gisangunan ko kamo, ug miingon siya, nga panglakaw kamo. Gitigom niya ang napulog duha ka tinunan, ug gipadala sa tinagurha. After being with Him, after receiving instructions, after being understudies, kung sa theater pa na or sa play, kung dunay main actor or main actress, dunay ginay understudy. Kay kung in kaso nga hilantan, masakit ang main act, dunay understudy nga muhulip niya. That is a very wonderful analogy. Nga si Kristo wala na karon. Unya kita nga binunyagan, oy by the way, magbunyag day taron libre, ha? Ang mga bunyaganan hinaot naa. Kung ayo-ayo mo sa inyong panaw, kay di gyud mo ha? Manglibre tag bunyag, documentation sokom, lambot na ba kay ni document gahapon sa atong seminar, pero karon importante nga dunay coverage alang sa atong pagpahibalo, dili pagpanghambog, pagpahibalo nga dunay kisaw, dunay grasya nga nahitabo og nakadawat og grasya ang katawhan sa San Roque Parish Uling kay nagsaulog sa 50 years. Amen? Amen? Tubag yung tarong kay mo practice tag amen kay mo anis Father Darwin ig July 29. Unyag mo ingon siya amen di mo mutubag, hipuso na ko sa Father Darwin, bahala na mo sa inyong kinabuhi, ha? Mo na practice gyud ayon. Amen? Ana. Sa ako pag-ingon, human sila nakadawat, gisangunan sila ni Kristo. In fact, gipadala sila sa usa ka biyahe as pilgrims. And yet, ang dakong tabang diya sa maong panaw, nga dili magbinagsa, kung dili dili magbinagsa, kung dili
Ha? Kundili mag-TV. Handa na ba kayo bitaw? Kundili mag-tinagurha. Di pwedeng ija-ija, aho-aho, kundili magtinagurha kita sa panaw. Ang ato ding panaw sa langit, dili dito mag-inusara. Mao kini ang ipahinumdum niya kanato. And of course, sa atong panaw, tinagurha, ayaw pagdalag, pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod, aron ibugaw sa mga iro. Oh, di ba? Ibugaw sa mga iro. Speaking of iro, kabante tingay mo, nagsigimig istorya ang reverend, wa mi magmarites. Nakaununa lang mi sa mga suga nga ang punder ayuho na to kay naniid mi nga to sa Perilos ang mga pari maghangad-hangad biana nya may nga punder wag yun ka ilis ang pari ani pragaba di ba nya gibutangan ta nag spotlight ning ko murag nindot gini butang spotlight diri floodlight diri ug diri warm white ug white para mohayag kaningon ko atong una wa pa ko maabot diri igtan-aw na ko sa live sa uling ngit yun di ba nya ningon ko nya di ra basta kay to puti si Father Sundo migo ra man ako sa Father Sundo dili bitaw ingko pun-an taning lights kay mangiti niya ayuhon ta na dihang mga punder diha so mudawat kita mga T5 basig na mo yung mga T5 sa inyo kuhaa sa to sa inyo kana bang atong kinaiya nga uy naibisita ipagawas ang tanang nindot nya mga bati itago so di ba gumas bisita kaya mukat na sa dugbalik ang atong balay ayaw in town pabilin atong gisugdan atong gihimo ang disiplina, atong gihimo ang paghanay, padayuna na kaming mga pare lumalabay rami. Libaka lang yun ang pariag, nilakaw na siya, stricto kay to siya, pero tanawa lang ang gama, kay atuan ning balay o panimalay. Amen? Uy, hinay ang amen diri. Timan ini palihog mga asher-asherets, ay nagpasudlay aring Father Darwin, kanina pita. Ningon si Father Dondon, when Jesus sent the 12 sa iyang pagpadala, sa 12 ka mga tinunan, they became technically apostles. Wala sila ingna ni Kristo. Karon apostolis na kamo, wala. Sa iyang pagpadala, maukini ang kahulugan. This is the essence of being apostles, that you will be sent. Ipadala kamo. And not only sent, but sent 2 by 2, tinagurha. In other words, we are given an enduring message na any form of mission, tahas sa simbahan, mission, gasa, is tahas nga kinahanglang collaboration or partnership. Dili one man, one woman show, kundili atua kini. Dili ako ara, kundili atua kini. Munang ayaw mo katingala, asa pa man day mangayog tabang ang pari. Ninyo rapod, nato rapod. Kinsa ram day magtinabangay, di ba kita ramang mga tubagsan mo, ogoy, di ba? Di ba? Kinsa ra may magtinabangay, di ba kita ramang mga dugaya mo tubag usab. Kinsa ra may magtinabangay, kita ramang mga di ba? Goy, goy. Yan. May gamay man mo apa dar ninig na ninumdon ko. Di ba? Dili ukoy, onggoy, ha? Ogoy. Ana, di ba? Di ba mga goy. They are, ningon ang atong Ginoo, they are to travel light in collaboration with fellow pilgrims because we do not live in a vacuum. No one is an island and we are to recognize atong ilhon, atong tanawon, atong isaulog ang atong mga gasa ug talento, ang atong complementarity, dili kompetisyon. In other words, kung unsay naa nimo aduna ko'y pagkulang, makahulip na sa akong kakulangan. Unsay naan ako, makahulip, makapuno sa imong kakulangan. Amen? Kana mao ang panaw kung doon natay kauban. Kay dili man ta suhito, sui 1, sui 2, sui 3, dili man ta, wa man nato. Sa akong iyon sa mayaging Domingo, giapod-apod sa Ginoo ang gasa ug talento. Adunay maayo mo kanta, adunay maayo mo talumpati, adunay maayo mo mangalagad, adunay maignaong, adunay di kay maignaong. Mga pipila raming gitugahan sa tanang gasa. Wala. Kitang tanan. Dili ko eksperto sa edukasyon, kay daw natay mga maestra, mga maayo ni sila. Di ko eksperto sa medisina, kay daw natay mga doktor. Di ko eksperto sa legal, kay di man ko abogado. Di ko eksperto sa pagpanukod og yuta, busay kog hasula na mag-away mo si yuta. Aw. Pero magtinabangay ta. In other words, we cannot be arrogant.
One among you is an expert in your own field. We can always celebrate that. Tabangi ko, tabangay tang tanan, kay dili ko suhito sa tanan. Amen? Mao kini, that we can travel and we can collaborate and we can partner with each other. And as we travel, we are to travel light. Mao gini atong isigsulti. Sa yun ra kay nahunaw-naon nga mo travel tag light. Ngano man? Duha, nainumdum ko. Nas Lando? Asas Lando? Si Lando. Si Lando na, gamay-gamay lang na siya. Ako siya giingnan ko, mudeok man ko, kuyog ta. Minsa, mananghid lang ko sa akong mama pader, o sa akong papa pader. Inko, sige, kano saan kang balik siya? Ugma lang pader, magpatod lang kong papa pader. O, sige, uli siya. Pag uli, pag alas 11 gabi, inko, nanalay ka. Minsa, kanang, nisakay na lang ko pader kay para dili na makagasto gasolina niya, di na sila mahasol. Ni ari na lang ko tog pader ha. Iko, nagdadi kag bag siya. Lagi pader. Gipader ang kog sinina. Murag yung ko usa ka simanang mulakaw. Buhi pa magina tanan. Buhi pa magina Lando daw. Pinananan na siyang buhok, murag ulitaw. Grade 7 pa na niya. Magpare ra ba kuno siya. Taas-taas gitag latason ani. Monitor ra gina Reverend Father para na mapuli ni mong hapa diri. Inig putos gid sa malita. Pila ka adlaw nga biyahe, magseminar sa ikotek, magseminar kani. Dadon ba ka kunino? Dadon lang kuni, usa, duha. Duha ka adlaw, ang dala, balik 7 ka adlaw nga panty, bra, brief, medyas. O nga mga tao mo, tinuod man gina, di ba? Himan-himan, ang magamit duhara, daghang kay da, nagbaguod og da, nyawa magamit. Tinuod dili. Sulti, di ba? Tinuod mga ong. Usap ta. Tinuod mga ong. Tinuod yun na. Tinuod, oy. And yet, mao kini, giingnan tas Ginoo ayaw pagdagdaghan. Filter. We are to filter our needs from our wants. Kanang magbiyahe mi ni mama, daghan gyud na siya ipanod, magkonsumisyon gyud ko ana. So ablihon gyud ko na iyang bag. Kani ngano kinahanglan dadon? Ay ibutang lang gyud diha. Ay dili na kamay ito nimo di. Hindi nang tan wa di mo sir mas mama, matuli bakon kay di mo tan-awa sa charon. Ikaw gamiton nimo di. Ay ibutang ikaw. Gamiton ba nimo di? Pwede ra mo sagdi. Kuha. Mao sa tingali ning panahon. Inig pauli ninyo sa balay, tanawa inyong kabinet. Para sa kong kabinet, pertindaghan nagsuot. Nagsigintaw kong paninguha og hagpat ay kabalaka. Ablihang kabinet. Kanang butanga nga imong nakitaan kay nang limpyo kang nangukay ka nya 5 years ago, 10 years ago, wa na nimo makit-i niya. Karon all of a sudden nakit-an nimo. Pasabot niya na, ang imong kinabuhi ni survive niya nang wala nimo makit-ig 5 years, karon di na nimo gamiton. Mukalit malagingon. Able, nang hipos mi. Kani, tinuod yun ni. Pagkamatay ni Papa, paghuman after sa 40 dias, nang hagpat mi, ighagpat na ko, natural yun as maestra. Muhawid yun sa mama. Ingko ma. Last ni mo ni nakitaan, pila ka tuig. Ingko siya, dugay-dugay na. Ingko, 10 years ni mo wakit kay di ilaw ni sa katre. Siya, wak ka mangitaan Pwede rin na ito i-dispatcher. Dispatcher. So magsitaw siya na ko, gawas ka to. Ato ni hagpaton. Pasig mauna sa ni panahon. Adto mo sa inyo. Igtanaw ninyo, wa na magiging ako magamit. Dadaang nga resimbahan, kaya atong i-ramid sale. Basig kinaang inyong wak kinanglana, kay nahang madawat sa uban. Mabaligya pa na tugwagwag. Makapalit para tag-atop. Ha? Sabot ha? Kamong naa dito? Ay lang ng Rolex nga relo. Ha? Ay lang na. Ayaw sa nang mausa din mutaas yun sa muta kong wali. Mausa ni. Dunay sunog. Manghatag og masinina. Unsa ipada ang trahe de Buddha, ang brief nga kanang bacon na ang hawak, ang panting busluton na, mo ipanghatag. Pag sure ka mo, manghatag ba mo para makatabang o rin yung gihimong basurahan ka nang nasunugan? Mao man atong buhaton. Ay inyo ra de. Kanang muhatag tanga mo sakit gamay ka na. But to let go and to filter what we really need, that is important. Kay sayon ra kay sultion nga mo biyahe ta, sayon ra kay isulti nga mo give up ta, but we cannot. Unya ikamatay, wag yun tayo mada. Hasta pa atong sinina, mabilin ra gyud na siyuta. Ganihang buntag sayo, akong giingon, nga ini kamatay nato, pareha ra tag sukod tanan glugnanan. Nya magsitag away siyuta.
Unya, di ta ka panghambog. Nga kung ilubong manggani gyud ming Reverend Marco og tapad, moingon gyud ko, butang ig bintana palihog para igtagay, itunol na kong Reverend Marco. Wa gyud ingana, di ba? Nya di sa ko kaingon nga, padre naman ka ng time mapari sa gyud ka, di ba? Padre, kumusta man imo diha, padre? Aircon imo diha, ako di man aircon. Electric fan ra man ni ako adri, wa gyud ingana, di ba? Unya ikamatay sad ni nato. Wa gyud mo ingon nga dunay na datos kamatayon. Ngano man ang mo enjoy ra gyud nato no? Pray. Kumusta man imo diha, pray. Murag kuan naman pray kanang gahi-gahi naman ni gamay. Basig 80 anyos na tingin ni pray. Ang old nagistoryahay ba? Yeah. Yang imo diha pray. Batanon pa man ni pray. Murag kagumkum pa kayo, lamion pa kayo. Kinsa din na pray? Ambot ang lapida kay pari man kuno uling, batanon. Gwapo pero patay gihapon. Pero mao kini, to travel light is to live within one's means. Gamay ra ang dala, daghang malimtan. Daghang dala, di magamit, ugway gamit. Ang pagbiyahe nga gaan, pagpuyo sa pagkakontento, ugway daghang bagahe, way daghang gilukdo. Let go. Buhiin ang imong kagahapon. Buhiin na kay mo, wa gyud mahimo sa karon. Buhiin na imong pangandoy nga di makabuot. Buhiin na tanan. Puyi ang karon samtang nagpitok-pitok pa na imong mata. Kay mao kini ang kinabuhi nga gihatag sa Dios. Amen. Ang giingon sa laing bahin sa ebanghelyo, ang magsugod og daro pero magsigi pa og lingi, di makahimo og tulid nga tudling sa umahan. Kay magsigi maglingi, magsigi magkahiwi. In the end, sa conclusion nga part, hinumdumi, kitang tanan magpapanaw. Ug isip magpapanaw, moagi rata og lumalabay rata nining kalibutana, ug ang atong mga lugnanan, ug mga lapida, dili maoy atong permanent address. Kung dunay PO Box, dili ang minteryo. Dili dinhi ang atong hantungan or huling hantungan. Ang kapahulayan nga dayon tua atong pagkakabuoton ngadto sa langit. And as we get older, nakabasa ko nini, as we get older, all we want is joy, peace, happiness, and a 5 million bank account. Di ba? Labot na siya. All we want, the real deal is this. The older you get, the more you realize how precious life is. You have no desire for drama, conflict, or stress. You just want good friends, a cozy home, food on the table, and people who make you happy. Napakulay nakitaan. Lami raman sa di ay ang pilsin or beer. Pait lang sa part na we cannot force someone to choose us. Lahi, si Mangman, ano? Si Mang man lami man di ay ning pilsin, pait lang ang part nga wa kapili. Sayo. We are all pilgrims. We are to travel light. We are to collaborate, appreciate one another, support one another, pray for each other, and glorify God with and in each other. Mo na akong nahinumduman nga kanta, di ba? Kadungog naman ang kaibigan nga kanta, wala pa? Sino ba ang tutulong sa'yo, kundi ang katulad ko? Kadungog mo, wala? Bungol. Kadungog mo, gikanta ko nagtarong, gipanindutan pag nindot na itong sound system, no? Kabantay mo, nindot ang sound system? Maklaro na? Klaro na kayo. Ato ginagbutangan og sound system ng sibot para igtingog yun, ayay, 5 to, ayay, way labot. Kaibigan mo ako, sa akin mo sabihin ang problema mo, at magtiwala kang di ka mabibigo. Asahan mo ako sa hirap at ginhawa, at may karamay ka
sa iyong pagdurusa. Diba? Kadung na mo, no? Kadung mo, naging mo, klaro, nagkayo. Salamat ni Sir Edo Alanigi nga may-repair ni. Hinumdumi. Nga inig biya na nimo ni ining kalibutan na wala kay madala. Busa ayaw palabi ka busy sa material nga mga butang. Kay nigabot na sa adlaw sa paghukom. Ang Dios dili mangutana kung pila ka ektarya ang imong yuta o pila ka buok imong balay o pila imong kwarta sa bangko o pila ka buok ang imong sakyanan. Amen. Manindog, palihog.